Ozamiz, Misamis Occidental, may adlaw. Ako si Dazzle Dixon. This is Ozamiz Today. Sa ito ang mga headlines. Pag-apruba sa Bayanihan to law, gipasabot ni Deputy Speaker OAMINAL. Pakigbatok sa misinformation usa ka dakong hagit nga giatubang sa mga opisyales sa KAGAMHANAN karon. Pinakaulahing development sa Kongreso gipaabot ni Deputy Speaker OAMINAL sa TAGA-DISTRITO 2. Dugang pasuluhan sa itong mga balita, construction sa BAG-ONG GYMNASIUM o sa PAGDEVELOP sa OCNHS playground, GISUGDAN na. Mayor ANDO MAPASALAMATON sa Department of Education Ozamiz sa PADAYON nga pag-edukar sa mga kabataan bisan pa sa panahon sa pandemic. Ozamiz City Police Station OIC Major REVILLAS may hangyo sa mga barangay kapitan ning Dakbayan. Ug karon ang detalye sa Ozamiz Today. Pag-apruba sa Bayanihan to law gipasabot ni Deputy Speaker OAMINAL. Ma-report si Rino Carlo Lim. Gitubag ni Misamis Occidental 2nd District Representative and Deputy Speaker of the 18th Congress Attorney Henry S. OAMINAL sa pinakaulahing episode sa programang Face and Serve the People via Zoom conference ang mga issues and concerns kalabot sa pag-aproba sa Bayanihan 2 Act kung sama pa ba gihapon ang implementasyon o execution niini sa naunang Bayanihan Act. Matod pa sa Deputy Speaker, magdepende kini sa kinaiyahan sa maong programa nga napailalom sa maong Bayanihan 2 Act. Depende sa nature sa programa, no? Kay kung panalitan bahin sa Social Amelioration Program, so naa sa DSWD ang That's DSWD, agency. So earlier, i-pass through sa LGU, but in the second phase sa ilahang distribution, they administratively handled it by directly remitting it to the concerned beneficiaries. In the case of the Department of Tourism, because in the Department of Tourism, while it is true as of the moment, tourism industry is a little bit dead, no? But we have to make the preparation so that when time comes, when this pandemic problem will be addressed, at least ready sad ang ato ang tourism sector, no? So there are projects about the tourism assistance center and about the development for the some tourist spots, no? So the implementation will be CISA and tourism. In the case of the build nasa DPWH, and in the case of the acquisition of vaccines nasa DOH, no? So still the implementation will be on the agency concerned who has the mandate. Gitubag usab sa kongresista ang mga concerns nga gipaabot karon sa katawhan kalabot sa dugang nga pondo alang sa mga lugar nga nagdeklarar og granular lockdowns diin basin nga mag-take advantage ang maong mga lugar para lang gayud sa dugang nga pondo. Matod pa sa kongresista, ang pagdeklarar og granular lockdowns sa matag lugar adunay pagsundon nga corresponding guidelines nga giimposar gikan sa Interagency Task Force. Nang hinaot na lamang si Deputy Speaker OAMINAL nga unta dili kini maabuso. Gidugang pa niini, well, the declaration of granular lockdown is determined by the guidelines of the Interagency Task Force. May mga criteria din yan, no? Just like the declaration of the GCQ, NGCQ, and ACQ, while there are local authorities delegated to the local governments, but it is also, it has to observe the guidelines issued by the Interagency Task Force. So I think let's just think positively na hindi ito magiging maabuso, no?
Gipasabot usab ni Deputy Speaker Waminal ang bahin sa 25 billion pesos nga standby fund gikan sa 165 billion nga total nga pondo sa Bayanihan 2 Act. Diin kining 25 billion pesos nga pondo anaa kini sa disposal ni Presidente Duterte kung kinahanglanon na gayud kini gamiton alang sa uban pang panginahanglanon. Gidugang pa sa kongresista nga aduna usab mga issues and concerns nga gipaabot sa ubang katawhan bahay niini. Apan gipasabot kini ni Deputy Speaker Waminal ngadto sa tanan nga kining standby fund gibutang kini sa executive branch para kung kinahanglan niini og pondo para sa ubang programa di na kailangan sa executive branch nga moduol sa Congress aron mangayo sa mga appropriations. Well, the standby funds, that is at the disposal of the President of the Republic of the Philippines when the need arises. No? That is what we call, when we passed that Bayanihan 2 in Congress, there were issues raised in relation to the utilization of this standby fund, and this is a matter of what we call our strong trust to the executive branch kasi pag nandyan yung kailangan because of the pandemic, hindi na dapat ang executive branch will have to go back to Congress and then ask for that appropriations. No, so that standby funds supports the readiness of our executive branch, no, in addressing whatever be the situation that will come as we are facing this pandemic. Giawhag ni Deputy Speaker Waminal ngadto sa tanang katawhan nga dili lang unta magpanik kay ang gobyerno anaa on top of the situation karong panahon sa pandemic. Ilabi na karong panahona nga naka-adjust na pag-ayo ang atong gobyerno ug nga karon mas kinahanglan sa tanang lideres ug sa atong gobyerno ang kooperasyon sa tibuok katawhan sa pagbatok sa COVID-19. Alang sa Ozamiz Today, kini si Rino Lim. Daghang salamat Rino. Pakigbatok sa misinformation o sa kadakong hagit nga giatubang sa mga opisyal sa kagamhanan karon. Ania ang mga detalye. Kini ang giangko ni Ozamiz City Mayor Sancho Fernando Ando OAMINAL atul sa gihimo niini nga inspirational message sa gipahigayon nga turnover sa tulo ka mga vans, radio sets ug flash drives sa Mini Arts Theater sa Ozamiz City National High School bag-uhay pa lamang. Giangko ni Mayor Ando atubangan sa mga educators nga usa ka dakong hagit nga atong giatubang ilabi na sa atong panahon karon mao ang pakigbatok sa misinformation. Right now, part of our challenges is combating misinformation. Sumala pa sa mayor nga bisan tuod nagpuyo kita sa usa ka nasod nga nagtamod sa demokrasya apan wala kini nagpasabot sa pagkawala sa atong respeto kanila nga nanguna kanato. True, we are a democratic country. We are supposed to promote democracy. But promoting democracy, living out democracy, does not necessarily mean you lose your respect to your leaders. You lose your respect to your neighbors. Because by doing so, you slowly lose your self-respect. And we lose the true meaning of democracy. Gipasabot ni Mayor Ando nga sa pagkawala sa tinuod nga kahulugan sa demokrasya, mahimo usab kita nga ulipon sa atong pagkamatarong sa kaugalingon nga moresulta sa pagkadili mabungahon. We become enslaved by our own righteousness, and it becomes counterproductive. Nga nagpahinumdum kanila sa dakong papel nga ilang gidula sa pagmatuto sa mga kabataan, gipahayag ni Mayor Ando atubangan sa mga magtutudlo ang ilang katungdanan sa pagtudlo sa kabataan ilabi na sa atong panahon karon sa kahinungdanon sa pag-ila sa husto gikan sa sayop ug sa pagrespeto ilabi na sa mga hamtong. Our kids, our pupils, by teaching them, by reminding them how to properly discern what's right from wrong, how to respect your elders, your leaders, your teachers, how to respect the administration, how to respect the authority. If that will be inculcated in them, then when they leave school with that 10%, they learn the 80% with that
that 90% without foundation of good moral, of being respectful, of being an obedient citizen. And we will be able to eliminate these kinds of self-righteousness and disrespect that is going on not only in our city but in our nation. Gipasabot ni Mayor Ando nga ang 10% sa kahibalo nga makatunan sa mga kabataan diha sa mga eskwelahan ug magamit nila sa aktual nga pag-atubang sa kinabuhi ang mahimong foundation sa kung unsa ang mahitabo kanila ug sa kung unsang paagi sila makakat-on sa makasilatian nga ilang maatubang sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Usa ka experience nga gi-share ni Mayor Ando mao nga sa diha nga nagtan-aw siya sa address si Presidente Rodrigo Duterte, nabasa niya ang way respeto nga mga comments batok sa Pangulo. 2 weeks ago, I watched a press con of our president. And you can see that he's really tired, you know. Through the eyes of the president, you can see that he is exhausted physically, emotionally, psychologically. He was appealing to the people to follow the protocols. He has been repeating that for so long a time already, since March. Follow the government, follow the rules, follow the protocols, the guidelines. And then, while I was listening to the president, I was reading the comments. Some people would say, I hope you rest in peace, Mr. President. I hope you die so that Vice President Lenny could take over. And some would like the comments, some would agree. So that's not democracy. Gipasabot ni Mayor Ando nga bisan tuod gawas nun kita sa pagsulti sa bisan unsa nga gusto nato, dili kini makatabang sa krisis nga giatubang karon sa nasud. Usa ka kagawasan nga giabusuhan bisan sa mga edukado, mga adunahan ug daghan pang mga gitamod sa katilingban. While we are free to say what we want, but saying that will not help the nation. Saying that will not help us solve this problem we have, this COVID situation. So it all goes back to how these kinds of people were formed. They may be professionals. Some are professionals, some are successful businessmen. Some are millionaires, billionaires in fact. But they were not morally formed well. Nga nagpakita sa kung unsang paagi sila na hulma sa panahon sa ilang kabataan. Nga nagsilbi nga hagit sa atong mga lideres, mga magtutudlo karon, ilabi na sa mga bagong maestro o maestra nga nanumpa ni atong adlaw. And that is the challenge for us, leaders of the government. That is the challenge for our new teachers and also our teachers today. We wish for our students not just to end up successful with their career, but to be respectful, to be morally upright, to be able to have the wisdom to discern what's right from wrong. The basics, that 10%, we give them the best of the 10%, and we will be looking forward to a society with 100% well-formed people, 100% well-formed citizens with good values, successful in their career, successful with their families, and respectful to everyone. That is democracy. That is the challenge for us now in our generation. Giangko ni Mayor Ando nga bisan tuod dili na nato makita ang bunga sa atong gihaguan karon, apan kung mahitabo man kini, sigurado siya nga moresulta gayud kini ug dakong kalipay alang sa tanan.
Pinakaulahing development sa Kongreso, gipaabot ni Deputy Speaker OAMINAL sa TAGA-DISTRITO 2. At ang report ni Boyet Lumapas. Sa pinakaulahing Face and Serve the People, gipaabot ni Deputy Speaker Attorney Henry S. OAMINAL ang mga latest development nga nahisgutan sa Kongreso ngadto sa katawhan sa 2nd Distrito sa Misamis Occidental. Ilabi na ang kabahin sa nagpadayon nga deliberation sa 2021 budget ug ang bag-uhay lang nga napirmahan ni Presidente Duterte ang Bayanihan 2. Diin gipaabot ni DS OAMINAL ang mga kaayuhan nga mapaabot sa katawhan sa Distrito 2. Kalabot sa balaod nun nga Bayanihan 2, diin si DS OAMINAL ang usa sa nahimong co-author sa maong balaod nun. Matud pa ni DS OAMINAL nga ang maong Bayanihan 2 Act naghatag kini og 165.5 billion pesos nga gigahin sa nagkalain-lain nga mga programa. Ang Bayanihan Act ang paagi sa paningkamot sa gobyerno nga wagtangon ang COVID-19 pandemya ug aron pagsalbar sa naglisod nga ekonomiya sa Pilipinas. The deliberation of the 2021 budget is still going on, and then also just yesterday President Duterte had signed the Bayanihan 2, and we can discuss and bring it to the people what are the salient points ug unsay mga kaayuhan na mahatag sa atong mga katawhan mahitungod nining Bayanihan 2. Just to give a bird's eye view, ang Bayanihan 2 nga kining inyong ubos nga higala usa sa co-authors, no, nining maong balaod nun, nag-provide kani og 165 billion pesos no nga appropriations nga gigahin-gahin sa nagkalain-laing programa. Magpadayon diri ang katong cash assistance, no, 5 to 8,000 to be given to household communities under granular lockdowns and areas with recently returned overseas Filipino workers, no. Doon na sa 13.5 billion pesos nga na-allocate para emergency hiring sa mga healthcare workers, no, kung gikinahanglan, including their 10,000 special care allowance, 6 billion na pahigayod paingon sa DSWD, and 4 billion pesos para sa DEPED alternative learning programs. Doon na tayo sa 10 billion pesos for the purchase of vaccines and medicines, no, because we're looking forward na basin by the end of this year kay karon na naman ongoing ang mga clinical trials, no, para sa maong vaccine nining maong COVID-19, and then so hopefully kung magmalamposo na this quarter, then vaccines might be available on the first quarter next year. So doon na allocation daan nga giandam part sa Bayanihan 2 o part usab sa appropriations for 2021 budget na nabutang sa Department of Health. Naasay mga stimulus funds nga gibutang dire sa Build program, kay ang Build program usa ka na ka multiplier program nga diin it will generate employment, and at the same time, it will also continue the development programs of our government. And of course, dili lang sa DPWH, dunay sad sa Department of Tourism, and dunay sad sa Agriculture, o sa ubang mga agencies nga which has something to do in addressing this pandemic. Sa kabahin usab sa 2021 General Appropriations Bill nga gisugdan ang maong budget hearing adtong Biyernes September 4 to 2020 uban sa Development Budget Coordinating Council. Matud pa ni DS OAMINAL nga sobra na sa katunga sa mga departamento ang na-terminate na ang budget briefing sa maong mga departments og aprobado na kini sa committee level ang ilang mga allocation sama sa Department of Agrarian Reform, Department of Energy, Philippine Charity Sweepstakes o sa Philippine Amusement and Gaming Corporation. Of course, ang atong 2021 General Appropriations Bill
nga gisugdan ang budget hearing adtong miaging Biyernes, no, with the Development Budget Coordinating Council. Og as of yesterday, hapit na sobra sa katunga ang mga departments nga na terminate na ang budget briefing sa maong departments o naaprobahan na preliminarily sa committee level ang ilang mga allocations. We are referring to the Department of Agrarian Reform, Department of Energy, which includes the Energy Regulatory Commissions, the Philippine Charity Sweepstakes, and the Philippine Amusement and Gaming Corporations. Gidugang pa ni D.S. Waminal nga sa kabahin sa Philippine Charity Sweepstakes adunay napaabot nga pangutana si D.S. Waminal ngadto ni Royena Garma, ang General Manager sa PCSO, nganong wala maapel ang Mars MC nga mahatagan og financial assistance sa 82 nga mga DOH written hospital o sa 12 ka mga local government-owned hospital. Nganong wala mahatagi sa financial assistance ang Mars MC nga usaman ka referral hospital sa maong pandemic dili lang sa Misamis Occidental, apil na sa mga kasikbit nga mga probinsya. Matud pa ni D.S. Waminal nga ang tubag ni General Manager Garma nga nangayo siya og dispensa nga wala maapil ang Mars MC gumikan kay matud pa ni GM Garma nga ang magdeterminar nga matagaan og financial assistance ang maong mga DOH written hospital mauman ang matag branch manager sa Philippine Charity Sweepstakes sa matag syudad. Tungod niini nag-awhag si D.S. Waminal sa mga opisyales sa probinsya o sa dakbayan sa Ozamiz paghatag og pagtagad pagpatawag sa branch manager sa PCSO Ozamiz branch ngano nga wala niya ma-recommend nga matagaan sa financial assistance ang Mars MC nga mauman ang frontliner kalabot sa hospital care sa mga pandemic patient. Sa Philippine Charity Sweepstakes, akong napaabot ang usa ka pangutana ngadto kang General Manager Garma kay ining panahon sa pandemic as early as May or June this year, ang Philippine Charity Sweepstakes naghatag og financial assistance to the 82 DOH retained hospitals and about 12 local government-owned hospitals, no, ranging from 20 million to 40 million pesos. Sad to note na ang atong Mars Medical Center, which is the referral hospital of this pandemic, dili lang sa Misamis Occidental but also sa adjacent provinces of Lanao del Norte, Zamboanga del Sur, and Zamboanga del Norte, no? So wala maapil og sa 82 ka hospital nga natagaan sa maong ayuda, no? So akong gipangutana si General Garma kung anong wala man maapil ang Mars Medical Center og sa laktod niya nga pagtubag nangayo siya og dispensa, and she was pointing the finger to our branch manager sa Philippine Charity Sweepstakes diya sa Ozamiz kay ang nag-determine, ang nag-recommend sa mga hospital nga matagaan are the branch manager of the PCSO throughout the Philippines. So I think our local government officials in the province or in the city of Ozamiz should look into, should call the attention of our branch manager nganong wala niya gi-recommend nga matagaan og financial assistance ang atong Mars Medical Center nga maoy ato ang frontliner in terms of the hospital care of the pandemic patients. Alang sa Ozamiz Today, kini si Buyit Lumapas. Salamat Boyet. Construction sa bagong gymnasium ug pag-develop sa OCNHS playground gisugdan na. Ang Good News Report ni Leoncio Medalio. Gisugdan na sa pag-construct alang sa tukuron nga bag-ong gymnasium sulod sa Ozamiz City National High School ug ang pag-develop sa playground ug sa pagkongkriting sa ubal. Kini ang pamahayag ni Mayor Sancho Fernando Ando Waminal atol sa iyang mensahe atubangan sa mga kadakuan sa Ozamiz City Division sa Department of Education ug sa mga schools principal atol sa pag-turnover sa tulo ka mga bag-ong Toyota Hiace van, 6,000 ka mga radios ug 6,000 USB plus drives Setyembre 16 ning tuiga sa Ozamiz City National High School.
Sumala pa ni Mayor Ando nga gusto siya nga mahimo kining usa ka model nga gymnasium dinhi sa dakbayan sa Ozamiz. Dili kini matawag nga ordinaryong covered court. Sanglit ang maong gym kompleto. Adunay bleacher, air-conditioned dressing room, rubber rice court, basketball ring ug shot clock nga adunay budget nga 8.7 million pesos. Has started construction now just a few days ago. So once it will be complete, it will become, we want it to be a model gymnasium for other schools to follow. It is complete with bleachers, with gate, and I think there is a dressing room at the back, air-conditioned dressing room. So it's not just your ordinary covered court. That whole project, including all the rubberized court, the shot clock, the what they call this basketball ring, the project is about 8.7 million pesos. So that is the complete gymnasium. Giidog ang pa ni Mayor Ando Minal nga gumikan kay ang Ozamiz City National High School mao'y sentro sa tanang tulungaan sa dakbayan sa Ozamiz. Hinungdan nga ilakip usab sa pagdevelop sa Batan-ong Mayor ang playground ug ang pagkongkreteng sa ubal ug humaninig kahinan usab og budget alang sa pag-ruberize sa mga ubal aron mahimong hamugaway alang sa ipagayon nga mga sports activities sama sa city meet ug uban pa. And also, you know, as what I've mentioned, the kulit principal and the super supportive also and kulit SDS, since this is the center of all the schools in Ozamiz. So the oval will also be concreted so that we will have a good area for track and field, for exercise, for competitive practice, and hopefully, ma'am, we can turn over that by December 8. And also your gate will be renovated, including the entry points. Alang sa Ozamiz Today, ako si Leoncio Medallo. Daghan salamat Leoncio. Mayor Ando mapasalamaton sa DEPED Ozamiz sa padayon nga pang-edukar sa mga kabataan bisan pa sa panahon sa pandemic. Mibalik alang sa detalye si Boyet Lumapas. Atol sa gipahigayon nga turnover sa tulo ka brand new vans, 6,000 radios og USB plus drives og sa gipahigayon nga oath-taking sa 14 ka mga bag-ong nadawat nga mga teachers nga gipahigayon sa Ozamiz City National High School September 16 to 2020 Miyerkules nga personal gayud nga gitambungan ni Mayor Ando Waminal ang maong okasyon. Diin sa iyang speech, nagkanayon ang Batan-ong Mayor ngadto sa 14 ka mga bag-ong teachers nga na-hire niya pa nga special batch ang 14 ka mga teachers tungod kay midjuin sila sa DEPED sa panahon karon nga adunay dakong hagit nga mao ang pagsiguro sa pagpadayon sa pag-edukar sa mga kabataan bisan nagpadayon nga crisis sa panglawas tungod sa COVID-19. You are one special batch because you have joined the DEPED family at a time when you are hurdling a Herculean challenge, and that is to ensure the continuity of learning despite the ongoing health crisis. Indeed, it is an established fact that becoming an educator is a daunting task. Be that as it may, it is likewise a wonderful opportunity to touch lives. Mapasalamaton siya sa mga miyembro sa division sa Ozamiz sa pagpangulo ni SD Jen Beluso, ang Schools Division Superintendent, sa ilang walay kakapoy sa pag-edukar sa mga kabatanunan. Gidugang pa sa Batan-on ug maabtikon nga mayor nga ang Diamond of the Fortress de Ozamiz non-learners bisan nga anaa ang dakong hagit sa pandemya apan ang Department of Education Ozamiz City Division naningkamot aron sa pagsiguro nga mapadayon ang pagkat-on sa mga pupils og sa estudyante sa dakbayan sa Ozamiz og gumikan sa paningkamot sa DEPED nga bisan anaa ang hagit sa pandemya ilang napakita
ang maisugon og dili hinakog nga pag-edukar ngadto sa mga kabataan. Butang nga gipasalamatan og dako ni Mayor ANDO OAMINAL ngadto sa tanan nga lumilihok sa DEPED Ozamiz sa tanan nga gihimo aron nga masiguro nga ang mga kabatan-unan adunay hayag nga kaugmaon pinaagi sa edukasyon. Gidugang pa sa batan-ong mayor nga ang mga magtutudlo mao'y usa sa maayong panag-ingnan og inspirasyon sa mga kabataan sa tanan nilang nakatunan aron dako ang kahigayunan nga ilang makabot ang tagsa-tagsa nila ka mga pangandoy sa kinabuhi. So to all our dearest members of the Division of Ozamiz, thank you so much for your tireless efforts to educate the youth, the diamonds of the fortress, the Ozamiz non-learners. I know that this pandemic has been a great challenge in ensuring the continuity of learning of our pupils and students. But nonetheless, you rose to the challenge and have done so bravely and selflessly. So in behalf of Ozamiz, allow me to extend our heartfelt gratitude for all that you have done to make sure that our kids and the youth will have a bright future through education. Thank you very much. We trust that you will become great examples and an inspiration to all our learners for them to be transformed to the people they wish to become, for them to be the best version of themselves, and for them to achieve their highest potential. Alang sa Ozamiz Today, kini si Buyit Lumapas. Daghang salamat, Boyet. Ozamiz City Police Station OIC Major REVILLAS may hangyo sa mga barangay kapitan ining dakbayan. Atong dawaton ang report ni Leoncio Medallo. Gihangyo karon ni Police Major Peter Ryan Revillas ang OIC sa Ozamiz Police Station. Ang mga barangay chairman sa dakbayan sa Ozamiz kalabot sa ilang mga katibarangay nga mokuha og certification nga magpamatuod nga dili sila mga POM kon person under monitoring og POI person under investigation aron gamiton sa travel authority. Gipahayag ni Police Major Revillas atubangan sa 51 ka mga barangay chairman atol sa Liga Meeting Setyembre 11 sa The Working Congressman Function Hall, Pertig Hills, Tanggob City nga ilaon ang i-assist og pangutanon kung unsay gamitan o purpose sa certification alang sa travel authority. Apan kung ilang nasuta nga dili kayo importante ang ilang pagbiyahe, naghangyo si Police Major Revillas nga dili na lang nila tagaan og certification. Manang mahangyo ko sa inyo ha, nga kung pwede, o sa tanaw ninyo, medyo dili kayo bugat ang ilang rason. O mag-harvest lang og rambutan dito sa mahayag. Mag-apiki naman kayo. Di ba? Example lang na siya. Mga tanan man kita, unsay purpose. Di ba? Ahaman day ka, sir, ahaman day ka padulong. Nya, ang ilang rason is, usahay, dili kayo bugat. Di ba? Dili kayo bugat. Kung pwede, dili na nato tagaan. Gidugang pa ni Police Major Revillas nga ang mga rekisitos alang sa pagkuha og travel authority mauman ang medical certificate gikan sa City Health Office og certification gikan sa barangay nga dili sila mga POM og POI. Sumala pa ni Police Major Revillas kung ugaling makita niya nga dili kayo bugat ang rason sa ilang pag-travel gawa sa Misamis Occidental, dili gayud niya i-grant ang maong travel authority gikan sa police station. Apan giangko ni Police Major Revillas nga tungod sa kadaghan og dili na niya makita ang mga rason nga makuha og travel authority, dili gayud kalikayan nga siya makapirma. Kaya ang atuang kan sa travel authority is medical certificate and certification gikan sa barangay nga dili siya POI or POM. Usa ko mohatag og travel authority. Pero dito pa lang sa daan sa kuwas, pag ako mo pirma og travel authority, dili jud na ko na i-grant. Labi na ang ilahang purpose, kipabutangan man gina ko nag-purpose. Dili gina ko na i-grant og kanang mo visit lang. Wala gina. Pero kami dili pod mi ka kuan kay siyempre na magpa sa muang guidelines nga mo issue gyud og travel authority. Munang basta na lang sa muang ganing parameters dito, mo fall sila sa aning parameter. Matagaan gyud mo sa travel authority. Like medical magpa-check up gid sila kay nay maintenance. Kana ginalaw gyud mo na. Dili pwede nga dili na mo na allow. Sa kadaghan nga magkuha, dili na ko matanaw ban kaning nagi makalusot ba.
na makalusot mo nang kinahanglan ato ang kanon, ato ang pahinumduman. Mukabat sa 60 ngadto na sa 80 ka mga aplikante ang minimum nga gidaghanon sa matag adlaw ang mukuha og travel authority diha sa Ozamiz Police Station. Alang sa Ozamiz Today, ako si Leoncio Medallo. Daghang salamat yon show. Ang Ozamiz Today hatod kanato as a public service feature sa LGU Ozamiz ubos sa pagdumala ni Mayor Sancho Fernando Ando OAMINAL ug sa Senso Ozamiz News Channel. Alang sa dugang impormasyon, like our official Facebook pages Mayor Ando OAMINAL and the Senso Ozamiz News Channel. Subscribe to the Senso Ozamiz YouTube channel. Sa ngalan sa kinatibukang AONC News Team, ako si Dazzle Humuatikson. Daghang salamat. Asenso Ozamiz. Go, go, go! Segundo Distrito. Padayon sa pag-asenso.